bag-ong bino o bag-ong sudlanan, dili mahimo nga ang bag-ong bino isulod sa daan nga sudlanan, kay makagisi kini sa daan nga sudlanan. Mao kini nga sa ang mga sakramento nga gibilin kanato sa atong Ginoo. Dito ni sila ug niya nana apil na ang pagkumpisal ug ang pagkalawat. So diha na atong mapamalandungan nga kanang gibilin nga sakramento sa atong Ginoo alang region na sa kauswagan sa atong espirituhanon nga kinabuhi o kahimtangan. So mao kana nga sa matag karon po niya mamalandong kahata. Hangayan na batang mga umpisal sa di pa ta mga lawat o naa kana kanato ang pagpamalandong unsay atong nabuhat nga dili maayo ug maayo ngadto sa atong isig katawo. So kung naa gani kita'y mabuhat nga dili maayo, kay usahay dili na kita makamatngon niini. Nga naa day kita'y nabuhat na nga dili maayo ngadto sa atong isig katawo, unya usahay ato lang mataligaman ug mapasagdan. Ang atong kanunay gibuhat mao ang pagpangalawat matagtambong nato sa Santos nga Misa. Dili man na dautan, wa man na problema. Basta naalang kita sa kahimtang sa grasya. Pero kung pananglitan, na kita diya sa kahimtang sa sala, angay kitang mamalandong kung angay na batang mangumpisal o dili ba? Kay kana usahay nga ato nga masala yung ginagmay, pagpamakag, panglibak, pangunsa na diha, usahay ato oraman ng ingnon nga agamay ra libak ito, kung pamakak na ingnon na, murag walang kay nato hatagi ka nag-igong pagtagad. Manilhig man mo no? Manilhig mo ikabot sa inyo? Ha? Mantigo mo manilhig dili. So kanang pagpanilhig nato ang atong gisilig bisan kini dapita kana limpyo kay nang tanawon pero og ato nang silhigan makatapok gyud ta og nga baga-baga gyud nga abog bag-on sa ngan nga sa ato pa naa gid na sa silhigonon mo sab niya diha sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi nga kita nakaingon kaha kita nga awa man koy gihimo nga sala nga dako way sala nga mortal ang akong kanunay nahimo mga binial ra man na muna nga unsa pa gihatag natong excuse sa atong kaugalingon pero kanang mga binial ug magdaghan na gani kayo kana nahimo naman na nga sala nga pinasagdan ba wala nato na kayo kahatagyo igong pagtagad nga tungod sa kadaghan angayan na gidunta na siya nga ilabay diha sa kompesyonaryo ya parehas sa kong ingon gud manilhig mo ingon ana o niya makatigo mo og abog ni ana iusawom na ninyo lang pasagdan diha ilabay gyud na. So mosap kini ang ebanghelyo karon nga kinahanglan nga ang atong pagabuhaton mao nga diha na atong eksaminon ang atong kaugalingon naa ba kita nga buhat nga angayan na pud nato nga hinulsolan angayan nato nga basulan ug angayan nato nga ilabay aron sa ingon ni ana dili na mudaghan diha sa atong espirituhanon nga kinabuhi mudaghan diha sa atong kalag mudaghan diha sa atong tawhanon nga kahimtangan so mao kini karon nga diha sa ebanghelyo karon nagisgot og pagpuasa nagisgot og
unsa na diha pagbag-o sumaw ka na ang atong Ginoo Kristo ina niya ang iyang mga tinunan moabot ra ni ang panahon nga kamo makahuna-huna sa pagbag-o sa inyong kaugalingon, pagbag-o sa sudlanan. Kaya tingalig ang sudlanan ang atong kinabuhi, daghan na kayog sulod ug angayan ng ilabay aron makasulod na usab kita og bago ang labi na gayod ang grasya sa atong Ginoong Kristo. Palihog man